Naglusad ang Metropolitan Cebu Water District o MCWD o upat ka mga puntos nga aksyon aron nga masiguro ang padayon nga supply sa tubig sa Metro Cebu samtang nagpadayon ang epekto sa El Nino. Sa press conference niadtong Hulyo 17, gipibaw ni MCWD General Manager Attorney John Dex Lapid nga aktibo nang gimonitor sa ahensya ang kahimtang sa klima ug ang mga tinubdan sa tubig sa reyon. Matub pa ni Lapid nga base sa report ni sa Pag-asa karon sa El Nino sa Tropical Pacific ug adunay kapin 80% nga posibilidad nga mulungtad kini hangtod na sa sayumpahin ning tuig 2027. Sa pagkakaron nga adunay kakulangan nga kapin 16,000 ka metrong kubiko nga tubig matag adlaw sa ang MCWD. Ang kakulangan nini ang anaa nga nag-una tungod sa pagkunhod sa produksyon sa Haklopan Water Facility sa Talisay City nga napiktuhan sa ubos sa level nga tubig sa Mananga River tungod kay kini nga matupas kainit ang kakulang sa ulan. Lakip sa upat ka mga puntos usab nga mga plano sa MCWD mao ang pagmonitor, augment, optimize, ignon og pag-assist. Gilao man nga makadugang pa kini og 39,000 ka mga metro kubiko nga tubig matag adlaw. Lakip na ang gikan sa Cordoba Desalination Project og uban pa nga mga bag-ong balon sa Dakbayan. Gipasalig usab sa MCWD nga parayon sila nga makigtambayayong sa mga barangay sa lokal nga kagamanan aron nga matabangan ang mga komunidad nga posibleng maapektuhan sa kakulang sa tubig panahon sa El Nino. So increase available water supply. So we are accelerating projects and partnerships that can provide additional water to Metro Cebu. So we have coordinated with the Cebu City Government. Katuning apil ani ang 8 ka schools in Cebu City that gusto mi magbutang og deep well. So actually this morning we sent a letter to the Cebu City Government and the local school board for a follow-up letter nga nagpadana na ta sa Si Attorney John Dex Lapid ang General Manager sa MCWD.